Alright, mayong udto ka natong tanan, people of Oroqueta, mga ka-people. Welcome sa atong programa karon. Ako inyong ka-people online, Janjan Lim, ang ka-people ng bayan. Live ta karon mga ka-people diri sa Purok 3, Barangay San Vicente Bajo. Din atong gipisita ang pamilya. Ikaw na lang paila-ila nila, ma'am, sa atong mga ka-people. Ako di ay si Virgis Juan, taga San Vicente Bajo. Nanawagan lagi ko og mga tabang nga parte sa kong anak nga gi istorya nila kulam daw dayon og sa doktor pod cancer. Maluoy ang taon mo og kinsa katong mga malumong kasing-kasing nga akinhanglan jud mi og tabang. Naunsa day mong anak, ma'am? Ato ipakita sa atong mga ka-people. Ano lagi? Kani ka-people, requested yun ni sa family. Okay, ma'am, go. Yun lagi. Naunsa mong anak? Ako nang pa-doktor, mingon sila nga cancer ko, no? Unya, ako kung gibinisayan, mingon po sila kulam. Unang, taas man kayo ang proseso kung katong biopsy ang gamit. Kay operasyon man niya karong sunod bulan pa. Niya, ang katong biopsy niya, karon 31 pa may resulta. Dayon, kami nagkinanglan yun tabang kay Cagayan sa dalon. Dayon, wala may mga kinahanglan nun, gamiton sama sa iyang pagkaon. Kaya di naman gud siya kakaon ng luto. Dayon, kaning-ganing iyang mga kuan, no, mauni. Unsa pangalan ni sir, ma'am? John Bert Palisbusuan. Palisbusuan. Kamo taga diri na gid mo sa Barangay San Vicente Bajo, Purok 3. Yes, sir. Dugay na mo diri, ma'am. Mga 14 years. Kano sa man gasugod ning iyang gibati karon, ma'am, nga kaning hinggawas sa iyang baba? February 16 siya, diha sa iyang waitrani, dayon mura siya og mata og isda. Then pagpa-doktor na mo dito ng Dr. Pamas, ning sutoy ang iyang ning abot din ning abot ning sigihan og patumar na mo si Poroxin. Moray nakaingon hindako kaayo hinuon, dayon pag wa naman mi kakuan gipa-doktor namo. Naming ingon ng doktor dito nga cancer ko, no, dili sila mahimong maopera diha sa provincial kay adto sa Marsden. Pag adto na pud sa Marsden, dili pud sila maopera kay kulang ko na sila kahimanan diha sa Marsden. Then i-refer na pud mi nila og Cagayan. Dayon biopsy ang among gihulat. Biopsy karon 31 sa Marso, then i-schedule na pud og kano sa ang operasyon ani. Kano sa man gasugod ning iyang gibati nga ingon ani, ma'am, nga nahinggawas sa iyang baabang nga murag dako nga unod? Mga hinggawas siya mga February, mga hinapos sa February, hinggawas ang iyang baba nga sige siyang gidoktor. Hinggawas na mahinuon dayon. Yun dangan na nako siyang patumar og nga tambal kay mura magtulin mitubo ang iyang kaning unod nga gitangag dayon. Nagkuha mig mananambal aluran, gikulam lagi daw. Gikulam dayon wala pa di mo alibyo. Hinggawas na ginoon nga dako siya. Sa atong nasayran, ma'am, tinuod na nga 12 ka mananambal daw ang inyong giduulan nga binisaya para maayo ning hinggawas sa iyang baba. O 12 nya walang gapoy alibyo. Ning mura man ginoon og nabanghaw naman noon ang ihang baba. Muning nanawagan lagi ko nga unsaon na niya pag-ayo ani. Kano sa ganini, ma'am, nagsugod ning iyang gibati, ma'am? February 16. February 16, ani lang tuiga 2023. Oo. Unsa may trabaho day ni sir? Kuan. Magpanday mason. Sa asa? Bisag asa nga Dire ra sa Oroqueta. Sa Oroqueta. Unsa may sinugdanan gid ana, ma'am, nga na ining milag minggawa sa iya ang baba, wala ba siya previous nga history infection or ana wala?
Wala, Uban pa wala. nga Kay sakit? katurang lagi murag luas di ani, nga murag matag isda. Murag matag isda. Oh, gipa-doktor day namo, di Dr. Pamas. Gikuan dayon, hinsutoy din ang diri, balhin diri. Then, kuan lagi, unya, mao dayon to, hinda ko, gipa-doktor lagi namo sa provincial. Kuan lamami kagabi didto, tagaan mag-referral para Marsden. Dayon, ang Marsden pod, hiingon pod nga dili pod sila mo opera diha kay kulang sila kahimanan. Dayon hiingon sila nga biopsy. Gibiopsy siya karon pa 31 mo kuan. Mo abot ang iyang resulta. Resulta. Waon na pod namo didto then schedule na pod kuan mig referral pa dunong og Cagayan. Mao lagi ni ako problema ni manawagan unta ko bisan ni Sir Apitulpo nga mangayo mi og tabang kay dili na namo kaya kay takon ambi kay mi gasto ani. Wala na jud ko'y mahimo. Lugos na gay mi kakaon kay siya na jud matuman. Tungod sa iyang mga pagkaon nga mahal kastanan. Nya, mura pa mi og i-lockdown sa among mga kuan. Sa unsa nga pag-lockdown, ma'am? Unsa nga lockdown? Ingnon mi nila na ipang-post mi sa Facebook nga sa among kaluluwa. Igarantor parang dabangan mi. Sakit ba na sa among balatian na ngayon ana nga sitwasyon. Munang manawagan ko ni Rapi Tulpo nga mangayo mig tabang. Bigidili na gid na mo magwantang among kalisod. Naglisod gali mi sa amo ang mga inadang paggastuhon. Pagkaon niya. Wala na gid mi mahimo. Manawagan no sir, si Rapi Tulpo, tabangin taon mi sir kay para maka among gaston sa pag-opera karong sunod bulan. Maluoy mo in taon. Balag ingnon ko nila nga sa kalag ibaligya ay aron natabangan mi. Maluoy in taon mo na mo. Dili na ko gani katulog tungod aning amo ang problema. Saon na lang yan. Bago-bago pa dyan, no? February 16, 2023, nagsugod lang sa muragamay nga luas, mga kapipol nga naglantaw sa online. Makita ninyo karon nga mo ni ang kahimtang ni Sir John Bert Palisbusuan. Paalis Busuan. Pila ganito yung edad, ma'am? 27. 27 years old, taga barangay Purok 3, San Vicente Alto. Din makita ninyo kapitol. San Vicente Baho. Again, San Vicente Baho sa Saviva, Purok 3. Din sa iyaang baba nga part, adunay murag unod nga migawas. O matod pa sa mga naadire, sa mga naghatag na tog report, usa daw kini ka insidente sa kulam. Pero og ato pong ibase sa siyensa, usa ni ka siguro matawag na tog kanang sakit gyud siya nga mainta og maoperahan, matangtang kung pwede. Nagpaabot pa man gud pod sila sa resulta sa biopsy. Si ma'am, unsay may pangita nimo ma'am? Unsay imong panginabuhi? Wala. Imong partner, imong bana ma'am? Mamanday ra, usahay. Namanday. Oo. Usahay, wala pod. Kay masakiton pod arthritison. Pila man kabuk imong mga anak karon ma'am nga imong giatiman diri? Kuan ni sila. Ako ang sakop. Tulo ni sila. Tulo. Pero ang nadiri karon ma'am, tulo pod ang imong anak nga nadiri karon. Minyo naman ng uban. Kani mga minyo litaw, tulo, naadin na. Aluyo. Nainangutana diri sa atong online ma'am, nagapanigarilyo ba daw na siya from Morris Navales? Dili. Dili po siya manigarilyo. Dili naman ni Garillo. Kinsa po ga-advise ninyo ma'am nga muduol og mga binisaya? Kay matod pa man ka daot din 12 na kabuok Daghan man gaingon. nanambal ani niya. Daghan man giingon kay wala man mauli is doktor di iadto sag mananambal. Nga kuan ingon ng nambal nga kulam kuno. Unsa nga pagkakulam ma'am? Daghan man ang klase sa kulam. Unsa man? Gidaot. Gidaot siya dayon
Naaba siya yung mga kontra, ma'am? Naaba yung mga nasuko niya? Naaba siya yung mga, anong natawag na itong naka-enkwentro? Wala man niya mo na siya kontra diri. Wala po siya kontra. Ay, ambot lang ka sa Manila, wala po ko kabalo. Di, mo man gyud dayon na basta di daot-daot na ina kontra na nasuko na diliingon nato nga mao na nasuko pod. Mao lagi na. Unta matabangan nato ni sila mga ka-people sa atong programa nga ka-people mo Jan Lim dili sa atong Facebook page makita ninyo si Brother John Bert Suan. Kita ninyo karon ang iyang kahimtang din sa iyang baba nga portion na ay migawas nga Unod. murag dako nga unod. Ang inungdan daw ani daw primero kay mura og isda. Luas. Nga murag luas og matag isda ba ana nga murag matag isda ra purma pero karon nagkadako na siya. Ang problema ni ma'am ang iyang mga panggasto labi na sa pagkaon. By the way, unsaon man niya pagkaon ma'am nga na may isulod murag na ko, himbara ari. sa iyaang baba. Ari, isulod na ko diari then ana ihuwad. Iwan nimo so wala na gid siya naga-rise uban Wala pa. na mga dugay-dugay na. Mao na. Pero conscious ra siya ma'am kanang mumata mo istorya anak pod. Oo, mamatar naman na siya din. Basta Karon kay gutumon. tulog siya na no. Oo, Karon Oh, basta makainom siya ani, matulog siya din. Mukaon og mumatara og mukaon din, mangihi didto. siya ra pay manghihi ma'am dili na kuan siya kanang bali makalakaw gid siya nasa Makalakaw, panguot pero- pod ana dayon libang makailis makakuan makatiman na siya siyang Ako kaugalingon. ilisan siya. Maligo man tagay na siya Ang karon. kuan lang gyud kay kanang sa iyang baba lang gyud nga naay murag mitubo nga murag unod. So sa mga viewers na to diha, ang atong programa nagasibya karon kaninyo para paabot sa tanan natong mga ka-people nga adunay mga malumong kasing-kasing labi na tong nagid sa field sa medisina, labi na tong mga doktor nga makakitaan ni kami dili man mi doktor, wa mi alam ug unsa ni kay ang among nakita ra ani kana mga ka-people mura siya unod nga migawas sa iyang baba. Kabantay mo anang isda bitaw nga kanang pugapo nga kanay ni makuha nimo nga nay murag mugawas sa iyang baba nga murag muburot ingon ana siya mga ka-people no nay gawas sa iyang baba nga murag dako kayo nga unod pasintabi lang sa tanang mga nangaon ha ayaw na lang mo view kung nangaon mo kay basig magkuan inyo ang ginhawa pero ang amo lang yung purpose ani karon ka-people mga viewers nato nga nanghangyo ang pamilya Suwan sila mismo mo yung nag-imbita na ako dili ang ato ang people of Oroqueta hing anigyod para sa ilang hangyo nga manawagan online. So kuan ma'am ana lang gid ma'am una salig tas Ginoo, ampo tas Ginoo ang tanang mga problema naara gyud nay kasulbaran. Kuan jud ma'am ang ato jud ani is ipakonsulta lang gid nato sa doktor. Namang gid po ng mga binisaya namang gid mo tambag po ninyo ana pero the best gid ma'am sa doktor ug labas tanan sa Ginoo gid ta. Kana ma'am matangtang ra man na matangtang ni nang kanang sa isulod sa lawas kana pa kang naras gawas sa iyang baba. Di po nimo siya matabunan no kay basig di po siya kaginhawa ba. No, barag Baba lang di imo ang tabunan. Dili man po siya ingog lata ma'am no or kanang Dili. kuan kanang baho kuan lang siya kanang ingawas lang gid siya siyang baba. So mao to mga ka-people live ni karon juning adlaw nga live dili ni siya recorded live nanawagan ta diri sa pamilya Suan. Any last message ma'am sa mga nag-view sa people of Oroqueta karon ubay-ubay ang mga viewers nato nga naglantaw. Unsa may imo ang mga huling mensahe sa mga viewers nato? Manawagan na unta lagi ko nga mga lang mi tabang bisag ginagmay dako na kay nang tulong namo kay karong mga pitsa 1 tingali pitsa 2 mo adto na mi og kagayan magpa-opera nya wala biya miya mo kay nahurot na og kuan niya wala na miya mo mahimo kung kinsa tong malumog kasing-kasing mao lang puy amo ang pangayoon na tabang dako na kay namong tatabang maskin piso kung matigom na daghan naman maluoy lang pud mo namo. So mao na to ma'am. Mao lang to. Salamat kayo so mga ka-people. Brother John Bert, kung naminaw man kakaron naaman ni siya, natulog man ni siya. Ayaw kawala og paglaom, salig sa Ginoo.
kung unsa man ang ilang giingon nga kulang. na kay 12 na makakamananambal ang hing tambal niya pero wa man gyud na hing kamar nagkadako siya ang gahom sa Ginoo dako pa sa gahom sa mga mga dautan nga nagpalibot kanato kana sila wala gina sila kuan kanang si tawag nito ni dili gina sila makasukol kung ang gahom na sa Ginoo mo'y mulihok na ma'am amo lang pagdasig kaninyo bisan luyo sa mga problema luyo sa mga panghitabo nga ingon ani magmalig-on ka ayaw kaluya kay ikaw may tahasan sa Ginoo para mo atiman ni Brother Janbert imong anak o ampo lang gid sa Ginoo kanang mga nag-ingon nimo ma'am nga kanang gibaligya na daw nimo imong kaugalingong kalag para lang kun ayaw ginagpaminawa ma'am ang imo na lang gid anak tutok na lang gid sa Ginoo kay bisan asa pa tanagi mga tawo may istorya gid sa tuwag di maayo una nga si ma'am ang sulpod siya kaguol kay ang mga istorya pod sa mga silingan naamang gid po yung mga di good maayo pod nga istorya ba imbis kay mo dasig unta imo na noon pa mohatag natog samot nga maluya ta una nga sige lang ma'am magampo ta ang Ginoo mo padalag mga tawo nga motabang ni Brother Janbert bisan pa sa inyong pamilya nga nanginahanglan kaayo sa inyong pinansyal ug labi na sa iyang pagkaon ug sa sani kanang transport para sa Cagayan ug atong mga pagampo nga matambalan yun si Brother Janbert. Once again, mayong udto ka natong tanan mga ka-people. This is your ka-people ng bayan, Jan Lim, here at Barangay San Vicente, Bajo, naka-live featuring and ato ang gipanawagan, online panawagan. Ato ang gipanawagan karon kaning ilang giingon nga gikulam daw gipatambalan og 12 ka mananambal wa ginaulian pero sa atong pagsusi paglantaw karon mga viewers sa akong lantaw lang og ako lang pod di mo ko gamana di po ko Dios di po ko mananambal ako lang gyud is need lang gyud siya una iampos Ginoo og ipa-check up gyud siya og doktor para makita nato og unsa gining naa sa iya ang baba nga migawas og mao na to ka people once again kung gusto mo og ganang manawagan usab kung namoy ipabisitan just message me Jan Lim sa People of Oroqueta nga page pwede pod or sa akong personal account Jan Lim GHAN space LIM just search lang mga ka people mayong udto sa tanan